Aritas kasulatan batsok sa Roma 9:27. Prophet Isaiah said, "Even if the people of Israel are as many as the grains of sand by the sea, yet only a few of them will be saved." Si Propeta Isaias miingon, bisan ang Israel sama kadaghan sa balas sa baybayon, apan jutay lamang ang maluwas. Roma 9:27, klaro kayo nga jutay lamang ang maluwas. Sa Salmo 99:6, Moses and Aaron were praised, and Samuel was one who prayed to them. They called to the Lord, and the Lord answered their prayer. Salmos 99:6, klaro kayo nga si Moses o si Aaron mga pare, misangpit sila sa Ginoo o gitubag sa Dios ang ilang pagampo. Salmos 99:6, ang mga pare nagampo gitubag. Sa Malakias 1:9, karon kamong mga pare, sulayin ninyo paghangyo ang Dios nga kaloy-an kamo. Dili tubagon sa Dios ang inyong pagampo ug inyo ra kanang mga sayop. Malakias 1:9, ang pare wa na sa tubaga. Paliw kuno kog patin-aw na blasok. Wa kani makasumpake blasok ang Salmos 99:6 ug ang Malakias 1:9. Paliw kuno blasok. Wa ni makasumpake kay ako na gibasa ni Brad Rudy ang Salmos 99:6 nga si Moises di ay og si Aaron magsuon man ni pulos pare niya sa ilang kahimtang sa pagkabalaang tao sa Dios nga dunay anuwingting ilang mga pagampo paminahon gyud. Pero may buong ta kay sa laing tekstos Biblia nga gigamit Brad Rudy, Malakias ni Brad Rudy 1:9. Nga nagingon man nga kamo nga mga pare naara tungod kaninyo nga ang inyo mga pagampo dili nako paminahon matod pa sa Dios. So nagsumpake ni pero wani magkasumpake tungod sa libro sa panultihon. Ang libro sa panultihon ug Proverbs 15:19 ug 20 nagkanayon nga kung ang usa ka tawo nga dautan makasasala naghimog mga pagsupak sa sugo sa Dios bisag dili ni makita sa ubang mga tao pero makita sa Dios ang ilang kasalanan. Ug ningon Ginoo, kining mga tawhana nga magampo nga makasasala dili nako paminahon ug dili ko mohatag silang gipangayo. Pero ang usa ka tawo nga limpyo kinabuhi na ginulsol siya mga sala nagbuhat og maayo nagtuman sa kong sugo bisag dili makita sa mga tao ang iyang kaayo ako makakita ug kun unsa iyang pagayoon akong ihatag. Ya ang ebidensya na sa Job 42:7-8 nga si Elipas, Bildad ug Supar tulo ka higala, tulo ka amigo ni Lot. Pero kini mga tawhana abusador kayo pagpasipala gamiton nilang ilang babas pagpasipala sa Dios, pagbasol sa Dios guban pa. Mo na nga kini sila nagampo sa Ginoo dihang ni dangat na ang daghang mga suliran nga bugat kayo labot sa ilang kugalingon ug sa ilang pamilya. Ug kining tulo nagampo sa Dios, Elipas, Bildad ug Supar. Ginoo dungga nga mong pagampo. Nagakinahanglan kami kanimo Ginoo aron pagsulbad sa dagkong suliran nga midat og kanamo Ginoo ayaw kami balibari. Pero nitubag ang Ginoo, dili gid ko kahatag kaninyo. Kamo Elipas, Bildad ug Supar. Naibaw kamo ug nasayod ko unsa kangilad sa inyong pamatasan. Unsa kadautan ninyo ug karon mangayo mo kanako dili ko ihatag kaninyo inyong ipangayo. Mo na nga nahugno sa kaguol ang tulo ka higala nga gibalibaran si Ginoo. Naghimo sila sa tuman gyud nga pagkiluoy og ningon na lang ang Ginoo. O sige. Adto si Job ang usa ka tawo nga matarong siya'y pahalara. Siya'y pampua alang kaninyo ug tungod niana kun moadto kamo og siya inyong hangyoon nga si Job mo'y moampo kaninyo sultihan ta mo ang inyong gipangayo akong ihatag. So nagdagandagan tong tuo ka mga tao ngadto ni Job. Yan tong yugtua si Job may sakit pa nga pag tabaghak sila yan lapalapa hangtod sa limpo tibok lawas ngilngig kay tanaw hubag nga
muguwa na mga luod gani siya ang lawas. Pero wag gyud siya mo reklamo sa Ginoo. Sa diha nga nagpaduong na ang tulog niya kay Gala, naibuong si Job nga nikalit lag limpyo iyang lawas, katahom kais-is siyang pamanit sa magbatanon, wa gyud uwat. Samot siya kagwapo. Samot siya kaligon og lawas murag batanon. Nipahiyom siya. Salamat Ginoo. Nga humana ang akong pagantos. Munyag atubang niya to kay Gala, unsay may akong ialagad kaninyo, amigo, Ilipas, Bildad ug Sopar. Your hope, muhangi yung taon mi kanimo. Hilabihan kadako sa among suliran, pagantos, ikaw ra gyoy makaluwa, makatapang. Kay ningon ang Ginoo, dili gyud niya ihatag kanamo ang among tuman nga pagkinahanglan. Ikaw gyud pampuon. Ikaw among hangyoon ngay kay mo ampo alang kanamo. Sa dakong kadungganan para ni Job ang yangyo siya tuo kay Gala. O walay langan. Ako'y muluhod maghalad alang kaninyo. Kunya kalit lamang nga ang Diyos may padayag. Ikaw Ilipas, Bildad ug Sopar, paghimaya kamo. Kay inyong gipangayo kanako ang tanan yung mga giantos nga bugat nga suliran, inyo nang madawat ang solusyon. Mayo na kamo. Ay yung gipangayo madawat na. Pwerte yung lipaya sa to kay Gala. So kini mo isa ka example na to nga ang balaan dako kay kahimuan. Nasa na sa uno Jacobo unang Santiago kapitulo 5 bersikulo 16. Ang pag-ampo sa taong balaan ug batarong dako kay kahimuan. Mao na atong tubag sa may pangutana sa atong higala nga ngano man nga angayan mangyud ta nga mupili sa kinabuhing matarong labi nagdoon natay pangayoon sa Dios. Nya atong tagdon si Brad